Magkuan ta guys, maglimpot ta para sagol sa ato ang pansit. Ug mahal ro sa kuan oy, mahal kay rong carrots. Ginagmay. Ginagmay, bahala ginagmay basta naa. Anak lang. Okay na ni guys. Mana guys ang atong bami. Mana, luto na. Bami guys. Luto na. Ready to eat na guys. Mga ano ta guys. Luto na tong bami guys. Gana ko'y mabanog ma, di na ko palit sa kabugi. Itong kinamuton guys. Ano na? Muta eh. Daghan kay sagbot ako ang bami. Daghan kay sagbot.